ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Okay. Happy Valentine's ka na itong tanan. Ay, happy na yun. Okay. Bueno, pangumusta sa kong Vilma Ibanez, no? Diya sa Sambuan, Cebu. Gikan ni Makay, Lawaan, Bukinggo. Dari sa Agus, Lapu City. Okay. Thank you, maayong pagpaminaw, Vilma Ibanez. O sa tanong mga taga-Sambuan sa Tibok, Bisan ng Mindanao. Asap kita, ha? Always say a prayer. Bueno, kay sunan, ang suwatan po ko na katagan o pagtagad, no? Pinadakin sa kalalaki na magpatawag lang sa nga Antoy o buhatan kay duwa sa radyo ni Ray Arellano. Now, ladies and gentlemen, ang atong singer, si Antoy. Kini ako problema, kabahin ni sa kong bayaw nga napaga ng taon tungod aning sakit karon nga nag-viral. Kana bang gitawag nila kanang coronavirus? Abot, wa man ko kasuhito ani sakita. Pero aron masabtan ninyo ang problema kun ngano, ingon ani ang istorya. Toy, nagkakita ka sa tong anak? Si Inday Talia? Wa di dito sa sod? Wa man dito oy. Suguhan na ako palit og mantika. Unsa na ko pagluto ining isda nga wa man dinhi? Ay naarati ito das gawas eh. Patanaw sa mga silingan na tao. Ay, ahak mo gini bataa. Oy, kasayo bang nilaag? Aw naray. Oy! Talya! Day! Gitawag kag nanay ni mo! Ngano tay, nay? Ay di naman sad ka. Kasayo ba nimong milaag? Uy, wa pa gani kay kaligo. Diyan naman ko sa ilang nay tatong nay. Nagduwa naman ko sa ilang anak na si Mimi. Friend man mi. Lakaw, day, Jis. Paliti ko dito og mantika. Pagdali ha, kay og maluto na rin kanon, lutuon ko rin isda. Pagdali, kay mamahaw tag sayo. Pagdali ha, bantay dito na kung madugay-dugay ka. Tay, nasagot to si nanay na ako. Ay wow eh, suko good taon. Muraman kong nagbudlot ang simot ni nanay. Ay may buong pamakaan ng inahan ni mo daan naman ng budot suwang anak. Unsa di ay ti mailan nga masuko si nanay tay. Ang imong batayan na mga inaano, kung masuko na siya, kanang iyang mata. Mo aksyon lagi nagkalibat, nasuko na. Oo pa tay. Oh, nak. Basta malibat na tay. Suko na di ay na tay. Suko na. Hala, Oh, nga naman. ang tatay ni Mimi pa. Pagduwa na mo ganina dito sa ila. Si Paritatong? Oo. Kaya nga naman. Suko na di ay to siya. Kay nalibat naman. Grabe na kay pagkalibat siyang matatay. Hapit na good mag-abot ang dohan niya kakalimot daw tay. Kisapot na di ay to siya ato. Oh, dili kay gisapot lang to. Di high blood na gyud to. Unsa? Ayaw lang ibong alang Paritatong dahil kay tuwi mo ng high blood. Sa to pa, permanent di ay nalibat. Talia! Ang mantika! Alala tay, si nanay suko na. Awa na, nalibat na. Lasa na, sulit na itong matika ka. Kaon na diri, Talia. Wow! Kalami sa atong sudan. Magkinimulut akong nanay da. The best yun. Ya, Talia, hilom. Imo na sa tag-uluhan da. Asa na mas tatay ni mo? Tuaman to sa gawas, nay. Sige, kaon lang diha. Kaya rin ko pas tatay ni mo. Unsay ito? Ah,
ha, dali naman oy. Kaon na diri. Dungari ring imong pagkumangkong sipat kay arion ko pas antoy. Oh, Sige ha, dungali ha. Hi, my little cutie. Hello, Jose. Masiyo ka karon. Auntie ha, just call me auntie. Auntie Meche, okay? Okay, Auntie Milche. Oh, Auntie Melche. Yes, that's my girl. Bright ka, iha. Ay, kabala ka. Inigdako ni mo. Ako isaad ni mo, ha? Himuuta kang mutya ng barangay. Ha? Pag-practice day, ha? Pag-practice. Kanang na ang tanang mga laki din sa ato, day. Magkasuka mo dun niya sa pagsunod-sunod ni mo. Tungod sa imong kaanyag unya sa umaabot. Parehas na ako, ba? Basta ako na'y bahala ni mo, okay? Now, nuak sa kita, okay? Nuak daw! Kay naman sa ka naglaglaag antoy. Nanong ka na sa inom? Ay, wa, day, oy. Dito ko silang paritatong, eh. Wa nga, day. Kusuga sa istorya dito sindahan ni Mayang. Ay, bayan anang Corolla ba? Corolla virus. Unsay gan? Corolla virus. Pataka lang yun ka antoy oy. Di tao na coronavirus. Unsa na auto? Oo, unsam day na. Coronavirus. Ay, silingar na. Ay, naunsa. Aba, di oy pataka kwit. Purbida day, no? Delikado, madi. Puno kayo na, day. Unig istoryahan dito sa tindahan. Mo na nga ikaw, ayaw na pagsigiglaag, ayaw panug inom, kay basi batakdan ka ng sakita. Confirm na ba nga niya dinis atong nasod yun? Musa magpuyo na ka dinis ato, Antoy, nagkasabot ka, wa na ilaag. Unsa man ay ng coronavirus, pre? Kuan tingay na, pre, murag corona, tingay na sa hari nga dunay virus. Ang prayta gyud rimo, pre. Wa gyud ko masayop kaniadto sa bata pa ka ba sa elementarya. Ana gyud ko mangupya nimo. Abdiha sa ko believe mo, pre, purbida, pre. Tanan akong answer imo, yung nakopya, hasta ko na kungal. Unya, unsa man kuno'y buhato na to, ana, pre? Sigun sa akong nasayran, pre, ba? Nga, para kuno malikayan nato ka ng sakita ba? Kinahanglan kuno, kuno ta ka na mag-mask, mask kuno ta, mask. Oh, magmask ta? Oh. Murag Jim Carrey, ana. The mask, ha? Mao lagi. Wa lagi ka magmask, ha? Wa mo ko'y kapalit, pre, ay. Ay, kabla ka, pre. Og magpalit ko, gapilati ka. Anha pag ko mangupya nimo kaniadto. Apilan po kada ko palit og mask. Wow, tinuod ka, pre. Apili lang sa nga akong mga sakos bahay, pre. Ah, okay, pre. Why problema? Kamong tanan, apilan ta mo. Og maihatod ako dito sa inyo. Oh, mulakaw ka manoy? Kanang na ang da kuan kayang murampak ko, ha? Murampak ko panagsaoy pang expose sa akong beauty. Para makaibaw po sila nga ako di ay si Melchi. Magnaparampak ko dahi. Ilom day, bilsis ka ganal nimo. What? Usbob na nimo imong ano, unsa? Kadako nimong siriyo. Nya pag milchi pa ka, diha unsa man taong ka, ha? Buot ka? Sige ko ganahan na nga na. Ang butat ng among inahan. Uy, nanok seryo mang gigipangahas ako, uy. Ay, kanang ayaw pagsigla aga. Kay delikado kayo panahon na. Tungod alang virus nga, misi og mayo ron. Tuo man mo, ana. Katabi taon sa una nga pangalag SARS. Nawa man lang to. Galisan sa nalagbag-o. Corona na sad. Sunod, sa naman sad, ha? Kapa? Nanira na ng kapa. Ayaw lang gito ang pagsultik sama anak manoy, kay matakdan ka ganin na. Ayaw pagdahom, nga dawaton ka pa namo dinig matakdan ka, kay di gyud ko gusto matakdan akong pamilya, ha? Uy, sapa mo di, oy. Atura kos na matyan, oy. Mo sa batra kog pangadji. May na lang na. Naatay 50 kada sabat. Libre pang biskwit nga dugmok. Busog pa ko. Arin ako, ay. Ay, manoy, pag-amping taon. Naunsa naman taon na maguwang nimo panding, ay. Naunsa man na. Ug wa man tiguwang. Wa gyud maigat og maayo. Ay, pasag din na lang na. Unsaong mo ano man ginaiyang kalipay. Tatay, nangita ni mo sa gawas. Katong aman sa kong friend bitaw. Katong sigila kasuko kay sigila kalipat. Kinsa talya? Ay, si Paritato ako sa garion day. Pre, Pre. niya man ka na suroy man ka, pre. Uy. Nalimot ka sa kong isaan. Mo ni ako kay bisaan mo ko di mo dadaan ti katong mask. Mo ba eh? Hay nun, pre. Ari, Thank you kay pre. Daghan gyud kay ni. Ha? Daghan ni nako.
para sa imong anak og ni Mari Manding. Oh, niya. Pabida. Ay, pre, binuha mo ning ihimo, pre. Oh, Maskara mo ning Batman. tawag ka ha. Aw, di ka ganahan na ng maskarang Batman, di amay kang suro na. Ay, sabon na, pre. Di mo ni mo nga klase sa maskara ang buot na akong pasabot ni mo, eh. Face mask ba? Umao gani, face mask, di maskaras naong. Na di face mask nga maskaras lubo. Sama ko, face mask gani, maskara ginas naong, pre. O, na bisaya ng face mask. Pagkakidort ni mo, pre. Porbida, pre, dili kita ni mo, pre, eh. Ha? Nakakita ko sa face mask taon, pre, eh. Kana bang isulob sa mga tao, pre, kana bang para sa ilong og ba? Ah. Para ba sampung rana sa imong baabog? Ilong mo lang mga klase, ha? Aron dili nimo masingo ang virus kung pananglitan doon sakit ang imo ikatubang. Panakto na siya, pre, ba nga naay garter para itaon sa dunggan. Parehas ko na gamit sa mga doktor, good pre. Kung mag-opera na sila. Na may baligya na, makapalit, makaana. Basta kay para na sa ilong ug ba. Dili kay para sa mata, para sa ni imong daon. Unsa man taon ni? Nahak magkaoy. Kang Batman man ni maskara imong gipalit. Napay kang Ruben o na, pagkakidot ko di mo, pre. O, di pa Superman, oh. Ay, di na mao. Okay ni, suro, di ka ni? Di lagi na mao. Sige, di ni mao. Pas! Auntie, parang nasa na yung manggipilo. Ay, mo ni kitawag og gown gang, ha? Mo ni nga ako gamiton karong gabi eh. Kay mo apil ko sa Misgi o Barangay Pantakla 2020. Mudaw gani ko gang. Isurat na dyan ka sa mall, ha? Palit na ka tanakot. Palitan ka sa tanan mong gusto. Unya, kini akong gown. Inikadako ni mo. Muli akong ipasulob ni mo. Dugay pa man kumud ako, auntie, uy. Paliti lang kog laing nga ingon anak lang gihapon. Ah, pwede. Pero tuduan ta taon sa pagpasok, ha? Para inikadako ni mo, haniti ka na kaayo. Tuduan ta pasok ka nang gitawag nilang catwalk. Katwa? Ah! Kanang linatan sa iring? Ah! Isura, anak? Magpuno pa kog duha ka tiil aron maupat kay upat man ang tiil sa iring. Dili, oy! Ay, nako. Sige lang. Dako na ni mo, makasabot ka na ko sa lang catwalk. Unya, gawa sa linaktan, tudluan ta kaunsaon pag-answer sa pangutana. Kaya naman ang question and answer portion, Q&A. Siyempre, ang importante ng imong talent, ha? Mukaon ka magkalayo, mula mo ka mga beldo, o naaman ay talent portion. Unsa may talent nimo, auntie? Oy, good question. Ang akong talent, may makatug ka na ako sa akong kadaugan. Tungod kay kining akong talent, wa pa'y nakahimo ane. Ako ra. Mao nga, I'm sure. Ako gina makadaog sa titulo nga, Miss G. Barangay Pantakla 2020. Unsa lagi imong talent? Ako lang ang bayot ng kusog mukaon og balot. Bayot? Oo. Ipakita na ko nila nga kanang 50 ka balot, hutdon ko ng kaon sud sa 30 segundos. Ang unique ane, nagtanaw nila kay hasta ang pughak sa balot. Apilo na kong kaon. Atong itlog na atong bahay, no? Unti nga. Ani mo, no? Ha? Kaya naadi mo, ana. Antoy, naadi mo. Porbida, panto rin daling mohot ang stock na itong itlog din, eh. Ikaw na tigulot. Kaba niya, oy. Ano ko taon? Oy, balot man akong giingon. Dili man itlog. Sama din ang balot, dili na itlog. Dagan man klase good sa itlog, Antoy. O siya, dagang mga pareho naman ng itlog. Dagan yung taon na silang klase. Bibi, sultihin ko kung unsa na mga itlog, ha, bibi. Unsa Kanang itlog nga puwa, parat na. Unya kanang itlog nga itom na sa sod, mao na gitawag og itlog kanang binugok. Unya kanang itlog nga naay sa ibalhibo sa sod, mao nang balot. Unya kanang itlog nga ang balhibo na sa gawas, Ibaw ko, ana. Dili man na siya itlog. sa manday na. Lagay. Ay, maura na! Ay, Pre, itong. Porbida, nagmas naman lagi ka. Kana mo muna face mask. Kani siya, kana imong gamit. Ay, nanawa. Matabunan ko ng ilong ba. Dili pa rin sa itong imong gida nga maskara ni Batman. Yun di mo eh. Pero yun na. Lahi man ang imo.
Taas lagi na. Wa may baligyang nga face mask, pre. Sabi ni mo, naglinya ang mga tao, nahurot man. Maon gitawag nilang, nipalitan lang ko, ani. Kahimo na lang ko, nya, maon yung gitawag na ko nga, improvised face mask. Unsa may gigamit nimo ana? Hehe. Ko ani, pre. Napkin English, ha? Napkin wigs. Ako ni gigamit, pre. Antoy! Antoy dong, pagdali dong! Si Manay Seryo dong! Ano man banding? Unsa man ni seryo ka? Ginoo ko kadagka ko ng buno ko seryo. Ano magkanaon sa maday ka? Nakatawag mo ko sa Mesgia Barangay Pantakla 2020. Ako ba nakakuha sa corona? Unya pag uli na ako, waman ko mag-ilit. Nagsulob giapo ko sa akong mahalon nga nindot kaing gown. Ingon man naglukdo ko giapon sa akong corona. Gibato ko mga tao. Ano gibato mo kanila, Manoy? Tungod na nang ilokdo na akong corona sa pagkamisgi. Tuko kayo sila na ako. Kako kuno ang coronavirus. Sangas ka. Oh, nagdako na akong coronavirus. Kakidor, bayagdor. Mukihan ko. Ikihan ko silang tanan. Mukihan yung ko. Okay na ako nga tawgon ko nilang fake. Tawgon ko nilang pirated. Kaya dili man ko tinuod nga babae. Pero itawag ko nilang coronavirus. Sakit kayo. Sakit man bitaw ng coronavirus. Basta kay mukihan ko. Ikihan ko silang lahat. O niya nakailakas nagbato nimo. Wa. Na, unay problema diha. Kisa may mo ikiya nga, wa ka man makaila kung kinsa sila. Pagkakidot, bayanin mo. Has kang labaran hinoon sa kong kay gusto maging siya makiha. Pero ang problema kay wa siya ay nailhan bisan usa nga bibato niya. Kinsa may ikiha. Mao nang problema ni hinoon ko kay sa usawa ako nga ma'am, dili gyud pa da. Mukiha gyud ko no siya. Pero ang problema, kinsa may ikiha. Di ko no. Unsa mo ko no? Kung kamo ang musultihon, Antoy. Good morning sa mating paminaw. Tanan kayo! Salamat kayo! Thank you sa tanan nga namati karon.